Madjong hapon sa tanan. Ug ako na pod ni guys, Junjun's TV. Ug sa bago pa sa atong YouTube channel guys, please don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Ug i-click ang notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. So for today's video guys, niata sa Bato Leyte. So niabot na sa Bato Leyte guys sa pila ka oras namong labigar gikan sa Sorsogon. Sa wakas guys, niabot na dyan may din sa Bato Leyte. And then, ugwat na laman may sa barko nga among sakjan. Kaya alas 9 pa mas gabi ang barko. So, niasa kudan nagsuroy-suroy sa kudan sa plaza. Colorful plaza din sa Bato Leyte. Na-attract ko sa mga color din kaya daghan tao. So, lindot nga suro dyan dani guys. Mana nga nagsuroy-suroy sa takay dugay pamampod unsa pamampod gabi po dagang barko. So, mana nagpahimaw sa pugkog suroy kudan sa Bato Leyte. Kaya na pwede kang mga makaon malingaw sure kung nga malingaw dag musuroy dani ana yung mga na playground pwedeng magduwag mga dagko pwedeng magduwag mga gagmayng bata na dari po dapita akong gingar hidari kay murag na ay ingon mo sila nga na sakay sa kajan dari atong tanawon dari tinood ba na sakay sa kajan na pwede ka nang gidate dani so sana all na makasana all na lang tani daghan ka dyan mag-date guys mga nag-uyab or unsa ba kaning aguban dani wa pa ka-uyab nga nagkamulo pag paninguha sarot sana all.